Sugod ning adlaw, libre na alang sa mga talisaynon ang mga tambal. Pagpatambal gikan sa pagpanganak hangtod na sa paglubong. Ang report ni Femari Dumabo. Mipirma na ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay sa Memorandum of Agreement uban sa kapin 15 ka mga stakeholders gahapon sa hapon. Mipirma sila si Mayor Samsam Gulyas uban kang Filipa Bibeth Solana, City Social Welfare Officer uban sa mga opisyal sa Cebu South Medical Center o sa ka-ospital sa gobyerno. Mipirma usab ang tagduma sa mga butika, diagnostic center, opthal clinic ug duha ka funeral parlor. Sa programa, mahatagan na sa saktong serbisyo ang mga talisaynon. Kay matagad naman ang tanang aspeto alang sa mga masakit, manganak, magpalaboratorio o bisan sa pagtaliwan na unya. 19 kabuok service providers sa ang napirmahan yesterday. Nalipay lang ko because we can ensure free medicines, free hospitalization, na gani free cataract pa nato, na ay free assistive devices, mga stainless na mga suppliers nagmuwa na ta para mo na lang na iduulon sa mga tao kung mga islagtabang sa gobyerno. Gipasabot sa mayor nga alang kini sa mga talisaynon nga maapiki sa ipalit og tambal o sa pagpatambal. Gikinahanglan lang ang authorization letter o di na kinahanglan pa magdala og cash. Usually moari man ka sa City Hall para mga og kwarta, then i-process ang cheque, human ihatag nimo ang cheque once ma-process. Karon ang buhaton kung naa ka sa City Hall, moadto ka sa DSWD, mo payat kag tambal, hatagan na lang kag letter authorization sa DSWD kung asa ka puyo. Take for example San Roque na ay pharmacy dito, Tundumlog na pharmacy dito, Tabunok na pharmacy dito. Tinguha pa sa kagamhanan nga mas daghang serbisyo ang ilang matanyag aron mas daghang mga talisaynon ang makapahimo sa mga serbisyo sa dakbayan. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.